ka sa kong uyab? Kinsa iya bimkol? Ito na kay yellow green o jacket ba? Katokol, matokol. Gidi sa akong uyaan kol. Galasgaw! Kuno sa'yo be? Unsa man daytan? Kaman tabad to. Ay nabuing. Magsuri-suri ta diri oh. Unsa may suruyo na to diri nga? Wa may tao. Unsa man day gusto suruyan nimo? Kana maipit ka sa kadaghan sa tao? Dili po sa inana to. Gusto na ko nga nay tao ba? Ay unsa man day ko di ko tao? Tao pero naglibog ko. Ngano naglibog man ka? Ato kaya lang kung tutok sa imo ato mura kag unggoy. Ana oh. Ay ko sigara-garaitan ba? Basi makitaan ta. Ulaw kay diri ah. Ay kasugot to. Atik naman to. Tara mo na ko na ta. Ay satan. Unsa na po nayo? Iksaba ba basi madunggan tanay tikaw oh. Yo, dito ka na po na imong pagka-chicks boy ba? Laag biyat ng gadto diri ah. Mao ni nila ako diri no kay para makakita og partner ako ba. Ikaw Hudyo, bakit lain mo? Pero bago ka mo dula ng chika, pagimasa sa... Kalasgaw. Asa mo ko pwede mahimasa tan? Sus, malangyo! Kadakuha ng sapa, pwede ni mo nakita! Ay tama. Diri sa ka ha. Matus ako dito ah. Sige, sige Jud! Hilas ang nawa ni Pidungaw. Ma'am. Ay, unsay ato? Murag lonely ka diri dapita, ma'am ba? Basig ni di mo kachika-chika sama sa kuha. Hilas yung ganing Pidungaw ba? Mao ba? Ma'am, andam po ko maminaw sa imong problema. Kung andam po ka mo share sa kuha. Namikat pa! Sige, tapad ra diri kay magstorya ta. Sige Jud! Makabalos ako ni mo. Hoy, dito ka sa Picasso? Ay, sorry. To araw, patapada! Gara-gara din Pidung! Ma'am, pwede ko makikila-ila sa imo ha? Para mabalaan ako imong pangalan ba? Ay, pwede ka ayo oy. Bagaag na angoy! Nakagila-ila pa! By the way, ako si Pijong. Ako pa din si Marie. Dong, kabantay ka sa kong uyab? Sakon! Uyab na ko ba? Kabantay ka sa kong uyab? Kinsa iya bimkol? Ito na kay yellow green o jacket ba? Naka-yellow green? Katokol, matokol! Gidi sa akong uyaan kol! Galasgaw! Ma'am, pwede na ko gunitan imong kamot. Pwede na kay bay? Kalasgaw! Pikat! Utik ba? Utik! Uhaha!